Pada pakai saya Syekh. Ito na tigyan ni Tito ako kuman. O katutubo. Lagi tigyan na diga ditutubo. Wame nirampay sa wajib suka tutubo. Wanda kasunat, ako suka kimun. Wajib kita di mga kimun. Sakta to. Mga pipede pa kayo. Agiya, kasi sinagagano ako. So mga dato, na ayami aloy aso panganiran na aurat. Kanakabuboy mamad na aurata, aso pangan. Na so mga dato na aya auratiran na ipusa pusad na tama sa labo. Na makaliw-liw na giyararbiran, pamusuaniran na kanaba aurat. Nagyang kaya totob, na ayata man na kialiw sa kitab, napadanan si Iko paman na ipikumpleto kung gitaran. O di ka paman na pitutob, na di mo ko kumpleto. So, gitar, kasasawa na, abo ko ka na, dagang mabusa. Kanaba pa sa, ayaman na so na ikaptutob ka. Kaka pa kaya kanaba ka, tututob. Ad na mga tawa, ay katay di na tututob. Na ad na mga tawa, ay katay di na kanaba, tututub. Nasa kapaparo manisa, na inyan gulaw na. Kanaba pa man, aba inirampay sa sunna, o di ka tutub na kaya makruwang ka. Adi, paman na padala sa ipkumplito ko, o litan, ilan yung man ako tamado, ito gila nitiyukit sira na akuan. Paman na, piya kasama-sama, mo di nasasangkad. Sagi mo tamang asangad akuan. Aking, nagito. Na, gira mo tapo pawata. Nagita tutub na kaya tuwa-tawa na kanulokos ta. Na kailangan na mga tututub ka ano ka kataw mo mga nagan na bata? Kakahudan. Kaki ayaw mo nariyan na bebukon. Na adma buwa mana tawa tungo niyan na ako. Di makatututub ka kaya mapiibuk ako. Mapia ka sa Sunday niyan. Nagaanan na sulyo Islam ka kanabaanan ayaman na sa sunna o di na ako ang padubuan na sa pagkero to pasiko ka kanibitaran. Ya, datar mamuwa timon. Mana ka kimon na militan. Ada yang katay dia na kikimon. Ada yang katay dia na sesarwar. Mag-Amerika na mabarong. Dia ba na suldi Islami kuwan. Ay tama na miyaloy na surasulullah. Natiti na piya. Gusi sa lindon. Ay guwan nila ba mga taylori. Ay man niya na beran special lindon sa sulditar niran. Pitong pira suldinis. Natuti. Ay ama masusuet. Iba to mito tao ratiran yan yung probiso mga kuwan. Sunabi na aya pagda niya na unta agu himar, agu kuda. Ay matra niyo magda sa Fortuner ka agu kuwan. Doon makada sunabi. Di, ay masusuyan na sa din sa kapagkatanos o kapagintaw nagkapa kaya pulunod tanong asar ka na mga sopa ko sunnaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paman nakagida ko tinampi agu da ko silindro na di ko pura surga kakagiyakuan. Bakod mi bangala sa bangala Pakistan. Mudi na miki mo sa kimuna Saudi. Doon na nasuldi yung Islam. Sa kapaparong ka. Ay tama na tingin na. Sunditar. Na di ka pa kay abon yung kilpa sa bukwa ay kawan pa siya na ipanganaraka ka. Ikadua. Na dito sa mga dato so mga bay na isusugiran mo na palapas na bukwa paano sa isa ka piya so mga bay na so mga datong na ipuruso gitar niya sa pagultan na kaya gubukwa ay yuti tama na bundri mamusa kipuro yan pagultan na kaya agu bukwa ay nasok ibabayan na tamasiko ayaman na bukwa ay nauman pasyan na pama-asfal al-ka'bay ni finnar at iku Rasulullah. Kupunian malpas sa bukuay nga anak niya, anaraka ka. Piya ka nakanak. Agyan ka na napaman nakapto ka buburo. Ang wika duwa, ini sapar na ba nga pamakay na saso, litar na ka. Makukuha na lawas ka. Paman na, litar ka di makagiginawa sa kaligipin. Dit na sudyus namin. Ay man na batiga pulso na so litar na Pakistan. Naso kimo na kanaba pula sunna. Di kaya pulso na na. Asa sa nga so aurat ka na pulso na. Asara ka sa nga aurat kana pulso na. Apiay militar na kana t-shirt o di na nganisan ay
Importante na ginuta asa pagi ko aurat na gitu ni sugutan wala. Alhamdulillah miya kakaraigir kita nuging utang ko kumano tutob. Ada mirot sa sunnah. Naibu maptero ang si mga tawa dama maka pangadi dinyang proud naging ini mga bitira. Na sakanod nanda kano pagunod. Si ko miya makaswa niya kapira ragun na di maganad si ko ilmu wallah. Iganat si ko kaya beligiro na tama sa ngayon niya iman tuwa masan na di paganad si ko agama. Anas kanod anda kano pagunod. Siya kiran o sa ini mga tao. Gup miya melusod, gup miya maganad si ko agama. Na di mangukum sa mga kuan, mga karibatan. Alhamdulillah, miya karagir kita nang tatotob. Akan na boba minirot sa sunnah, kamatag adat. Lagi din mambugi ng utwa kuan, kakibu na tigtano, full sunnah. Si ko agaman ada full sunnah kuan, panunulutan. Ada full sunnah panunulutan. Panintano si kuan la, miya karagir kita naging utwa mga kuman. Mga pantag si ko kapanunulutan ng Muslim, kanaba tanib sa parso katutubo na ukay na ayatan o diteroon na kanaba pad sa sunnah o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.